snake plant. Namuwak ang snake plant. Matud pa sa kadaghanan nga kun ang snake plant kuno mamuwak maghatag daw nagswerte sud sa tanimay. Kay bihira lang kuno mamuwak ning maong tanom. Kining snake plant mo ni siya tanom nga daghan sad kaayog kagamitan. Tambal ni siya sa mga gitawag og pigsa. Unya kanang mga pinaakan sa mga mananap. Dukdukon lang ninimo unya ibutang sa ibabaw sa pinaakan. Mamaalim na. Dakan kang matanom din sa bukid. No, nay sili. Nambirong gigamit diri sa syudad para sa magluto og mga kinilaw. Pero diri sa bukid, mutubo ra man ni siya ba? Mutubo ra ni siya. Kay sanglit kining tanan, iya sa kinaiyahan, ginapugas sa mga langgam.